Pagsulti sa Diyos, adlaw nga Miyerkules, July 1, 2009. Ako ang amahan nga Diyos sa isulti kanimo. Ikaw si Elias, mao si Syro, ug si Syro mao si Elias. Si Elias mao ikaw, kaya ang espiritu ni Elias ibutang ko kanimo gahapon. Kaya akong ipadala pag-usab si Elias sa dili pa mabalik pag-usab si Kristo. Ug sa dili pa maabot ang akong dako kaayo ug makalilisa nga adlaw sa akong kapungot. O sa dili pa maabot kini maong adlaw sa adlaw dako kaayo ug makalilisa nga adlaw sa akong kapungot. Ikaw Syro, gabilugan ko sa dako kaayong gahom aron sa paghimo sa mga dagko kaayong mga milagro ug sa pagwali sa matuod ug lunsay ug balaan kong mga pulong aron ang tanan makabati sa lunsay matuod ug balaan kong mga pulong aron sila manag-inosol o mga luwas. Kay libuan ka mga luwas sa dapit nga inyong pagakusadahan. Sa matag dapit nga akong paatuhan o inyong pagakusadahan. Ako ang anak na isulti kanimo karon, kay ako tuol na kaayo nga mubalik. Sa dili pa ako mubalik, ikaw magawali sa bisan asa ang dapit. Angkod sa daghang mga nasod nga akong gisulti nimo, kay ikaw magahimo ilabihan ka dagko nga mga milagro nga labaw sa akong ibuhat aron sila masayod nga ako ang Dios mao ang nagsubok kanimo sa dako.